The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Okay, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Padayon kita sa pagtuon sa atong tunanan nga giuluhan og Developing Divine Viewpoint. Okay. Now, alang kanimo magtutuo, andamang imong kaugalingon pinagi sa paggamit sa rebound technique, 1 John 1:9, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug andam na sa ikaw. Pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili magtutuo, gamita ka ng imong kabubuton, hinatag na sa Dios nga imong gamiton. Gamita ka na, giawhag ka, giagda ka sa pulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay. So karon, kung nandam ka na, ato ipadayon ang atong gihisgutan o diin kita muhunong, diha kita mo padayon. Okay. Now, unas tanan, atong labason sa atong panumduman, katong napulo ka mga paagis, pagsulbad ug mga suliran. Gisangkap ni sa Dios kanatong mga magtutuo. God has provided these 10 problem-solving devices in eternity past pa. Ganyan itong wapang tanan. Ganda na kita ang mga magtutuo niini. Okay. So, God gave believers His 10 problem-solving devices. Ang nag-una niini agig labas sa itong panumduman, itawag kini og rebound. Well, kaninyo nga taon nang nagasunod ni atong ministry. These are technological nato or technical, I would say. Technical terms nga gigamit kini bahin sa doktrina. Doktrina maning rebound. Ang rebound subay ka na sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mao kanay una niining na po ka paagis pagsulbad mo suliran. So kung na kay mga sala, pag-rebound nimo, sulbad ka ng imong suliran sa mga sala. Okay? So, sabta kini o sunda kini mayo. So, sunod sa rebound, mo na ning feeling of the Holy Spirit. Mapunan ka na sa Espiritu Santo, human ka mo rebound. Human ka mo sugid sa imong masala. Unya, musunod sa feeling of the Holy Spirit, kay napunaan ka naman, mao ang faith rest life. Ako ni gihubad sa Binisaya nga pagtuo kini nga nagadala og pahulay. Faith rest life. Okay. Ikaupat, mao ang gitawag nato grace orientation. Ang imong pagpahiluna sa imong kaugalingon sa grasya. Sunod, mao ang doctrinal orientation. Ang imong pagpahiluna na gyud sa doktrina sa pulong sa Dios. Isundan ka na, ang ikaunom, maong personal love for God the Father.
Unya sundan sa impersonal love for all mankind, and then sharing the happiness of God. Muambit ka na sa kalipay sa Diyos. Hingpit ka ng kalipaya. Perfect happiness. And then ang ikasiyam, mao na ang personal sense of destiny. And then ang ikanapulo, mao ang imo lang pagkaokupado sa persona ni Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ. So mao ni ang napulo ka mga paagis pagsulbad og mga suliran. Suliran sa imong espirituanong panginabuhi. Okay? Now, sa atong pagpadayon, mutandog ta kamay bahin tungod sa kaminyoon. Ang kaminyoon usa kini sa mga divine institution nga pahimutang sa Dios. Okay? So, ang kaminyoon nga madinaugon, inunta, successful, malampuson, are a byproduct of both husband and wife nga nagpasiuna sa pulong sa Dios. Their priority is God's Word. So they stand firm inside the integrity envelope. Okay? Now, tungod kay ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usaman ka matang sa panghuna-huna. It is a mental attitude life. So is the success of marriage based on it. Now, to recall, to reverse concentrate, ang Diyos nag-establisar sa kaminyoon. Okay? Institusyon kini. Well, as a review again, ang upat ka institution that God established, ang naguna nini is volition. Ikaduha, kaminyoon. Ikatulo, panimalay. Ikahupat, ang nason. Okay? Now, sanglit ang Diyos man maoy mi-establisar sa maong institution. He is the only one who formulated sa mga mando, sa mga prinsipyo, sa kaminyoon. Now, diha sa Episo 5:25, balik ta. Nag-ingon ka na sa in English, husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, the authority in marriage, unsa? Kinsa man, ang bana. Siya ang pangulo. Okay? The function of wives is that of responders. Samtang ang papel sa mga bana is that of initiators. Okay? Now, atong angay hinumduman, utilize God's 10 problem-solving devices. Nga naman, tubag, aron mamintinar ang imong pagkamapausanon o ang imong pagkamasaligan as a believer. To maintain humility and integrity as a believer. And in fact, gimanduan kita to live our life as unto the Lord and live it as if it is our last. Okay? Live your life in the light of eternity. Kaya binimo, isilsil ka na sa imong huna-huna nga God has a perfect plan for your life. Well, of course, that's very basic. Hingpit gyud ang iyang plano alang sa imong kinabuhi. O sanglit, ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, hingpit man. God does not and never change. Di na mausab. And since God does not change, then He is lovable. Meaning He is worthy of our love. Personal love. Right? Now, in marriage, kung bahin is kaminyoon, it is doubly important to apply the doctrine of personal and impersonal love. Di kinahanglan, labaw na.
Ang bana na kinahanglan siya magbatulog in personal love ngadto sa iyang asawa. Just as the wife must have personal love towards her husband. Inomdumi, we earn these kinds of love from God's Word. Di na ito mga katuni, we love Him, meaning God, because He first loved us. Paminaw, ang usa ka tao can have self-confidence due to his capacity, meaning cognitive self-confidence. O ayaw kalimot, ato na sa ating balikon, ayaw kalimot sa atong motto o slogan sa atong ministry. Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply the Word of God. Oh, by the way, ang kaminyoon, we know it, is a corporate testimony, right? Marriage is God's second institution that He established. Nakulbahin gani sa langit ng away. This is the doctrinal term, the angelic conflict. Si Satanas, God's arch enemy, muatake o nagatake ni ining institution of marriage. Ang tumong ni Satanas is to destroy it. He even started to destroy it in the Garden of Eden. Namdam ka? Iyan ang gisugdan yun dito. Dito yun, magasugod. Now, okay. Again, Colossians 3:1-3, put on the new self. Verse 18-25, naghisgot kini og family relations. By the way, ang pagkamadinaugon sa kaminyoon as Christians, only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. Mao gina. Yanumdum ko pa sa triangle of marriage, physical attraction, soul rapport, and spiritual life. Na mao na. Mao gyud ni ang gisandigan o gisaligan sa pagkabot o madinaugon nga kaminyoon, successful marriage, niini spiritual life. Both sa bana o sa asawa. See? So, akong balikon doon triangle of marriage, physical attraction, soul rapport, and spiritual life. So, ang Yahweh, mao ang spiritual life ninyo. Now, di man usap ka itong Galatia 5:14, naghisgot ka na sa royal family honor code. Now, you shall love your neighbor as yourself. Part ka na, bahin ka na sa Royal Family Honor Code. Maunay gitawag og virtue love. Doctrinally, mao ka na termino. Virtue love. By the way, sa wa pa ka mo decidir sa pagminyo, miagi ka, you went through 3 stages. Attraction. Kining attraction, this is the blind stage of romance. Okay? Unya ikaduha, compatibility. Na mo na ni ang enlightened stage of romance. Na nakay paggamit sa problem-solving device. Using these 10 problem-solving devices. Unya, ang ikatulo mo ang rapport. Unsa man ni rapport? Harmonious stage of romance, the status quo of sympathy and empathy. Mao ni kaning rapport. This is a union called soulmates. Naman na sa Colossians 3:18-19 and Ephesians 5. Okay? So, Moto yung mong giagian, the 3 stages, attraction, compatibility, and rapport. Now, sa laing bahin,
Agi hapon og labas atong panumduman. There are 4 divine institutions again: volition, marriage, family, nationalism. Kining nationalism or the nation itself, ang Dios nagapahimutang niini, may establisar niini for mankind's preservation. Now, naghisgot ta dinhi about believers who have virtue morality. Because for unbelievers, alang sa mga di magtutuo, they only have human morality. Apan alang kanimo magtutuo, it is virtue morality. So mo na dakong diferensya tali sa kanatong mga magtutuo sa mga dili magtutuo. That's the difference. Now for believers, there are 3 stages in romance. Akong balikon, ning balik ta dinhi. So what are they? 3 stages: physical attraction, compatibility, and soul rapport. Din niya itong hunungon unaw katong ipadayon ni ugma, ayaw kalimot sa pagpahiyuguban nato, nining daghan pang pagahisgutan nato bahin nining developing divine viewpoint. So we are in the process of developing the mind of Christ. Huna sa Dios ang atong ugmad dinhi o atong gitunan aron kini matataw matinaw gyud sa atong kinabuhing Kristohanon. Amahan namong langit nun, salamat nining grasya. Ubani kami sa among paggamit nini sa among lalo ng pagkinabuhing Kristohanon. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.